Sige dong, padung ako na dong. Sige lang, may akong kanding, gutom na gini. Gutom na gini akong kanding. Sige lang, may. Mga talibangon tingog. Gutom na gini akong kanding. Tanawa mga kahoy, wan agi dahon. Lagi kakaon kayo karong akong kanding da. Wala ka kaning ha. At mabusog ang maayo kanding. Mabusog kang maayo kanding. Maayo kanding. Aw. Wala na po ko ani. Kaon sa niya kung kanding. Ay, wag maayo kanding kaon. Saan ba kanding? Saan ba kanding? Di kayo ka matukaan. Di gusto nig maayo kong kanding ta. Pagkaluin taon sa kong kanding. Utan ba niya kong kanding? Apa kening oh? Ulit sa tanah kay bilang ka makuyog. Magduwa na ta. Morning payag ay yung ipapanday na ko sir. Asa nga materialis ni sir? Ang materialis ana, i-deliver na nilang alan karong taon. Moabot na kuno to. Mo ba? Sige sira, ika na'y bahala diri sir. Ang tanang materialis, ako na ka ng gandam. I-deliver na tong halang sir. Sir, pila man akong adlaw ni sir? Wala ka sir. Adlawan ko ikaw o 20,000. Ika ni maniho di ha. Gitagaan na tika kwarta pang snack. Tapong gismail. Ipang snack to ha. Nga, unsa man, madayon tayo mga kigala nga matrabaho po sila? Madayon sir. Sige. Pila ka tao? 5? Kung sila unong ka sir? Unong ka tao? Sige. Anya, asa na maron sila? Padung na po sila diri. Abot ra ko nila, mag-iuna ran ko. Mas maayo hinoon. Sige sira, lakaw na ko sir. Ika rin bahala nga. Ang budget na naman nimo. Nga, i-deliver na tong alan ang materialis. Ika na bahala dahil kung payag ha. Kaya mo bahala ni. Ato ko sa Cebu. Sige. Alang ako mga kahoy. Nauga na ba kanya ko mga kahoy no? Nauga na kidi ay. Ako lang nihipuson ni katataod. Nagdag-o man di ay. Hipuson lang niya ako. Hala, ang akong kanding. Kanding na ko. Di ko pang nagmayo. Sinagsanggit. Kandingog ni kanding ay. Makandok mag-uwan. Akong kanding. Kanding mo bagay ni kanding nga. Langan mo niya akong kanding. Ang masisig-sagit. Nagait na akong kanding. Pagkaluon na kanding nga. Nagait. Nagait niya ni kanding. Hinay pang uwan. Hinay pang uwan. Ulit ka. Ito di ka tangkal ni. Tangkal ni. Tangkal ni. Tangkal ni. Tangkal ni. Tangkal niya kita dapilit ni ha. Hindi ko na. Wala na kami na. Manakakaon ay si Sagit. Kaon.
Sagit, ay wala kang tanbaw dito sa kasagutan, nagkagagsagbut. Kaningaw, kabusganan si Kaon. Nag-usap. Pasinan nyo. Pasinan nyo nga, kay Pacquiao ra ba ni? Muna lang ako eh. Sakit na akong tiyan, naglaiman. Ibang sa to eh. Ibang. Lah! Lang may kanding ang amo. Mas maayo ako ng kawaton. Birthday sa akong amigo ugma. Oh no! Ako ni regalo niya. A few inches later. Sabab ni kanding no? Basi gipo sa dia. Iwas na ko pangahoy. Oh no! Ako subayan akong kanding. Magsubay ko sa akong kanding kay hapon na ba yan? Saan na yung kanding? Wano ko kadungog ang tingog sa kanding na ko? Ingit na ba yun? Hapit na gabi eh. Ano ka akong kanding? Diri lang ito na ko di. Ibutang akong kanding. Dirihan na. Wala. Wala. Wala nang pisi. Ano yung kanding nga eh? Ne! Ne! Ano ito? Ne! Wala dyan itingog kanding. Ma! Mo! Ne! Ne! Asan na kong kanding eh? Mo! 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 Ne! Ne! Wag yun. Gitawat makatuwa kong kanding. Mas maayo pa, ako ipatagaan kung kisay nagkawat sa akong kanding. Akong kanding. Walang matak na ni ituan. Albularyo Tikoy. Oh, baka ni si Albularyo Tikoy. Oh, kurman ito hanap. Mayong hapon ni Mutay. Ay, Tikoy. Oo, siya ito yung. Ay, Tikoy, kanang mayong hapon dito, Tikoy. Inadyo ko ituyo ni mo. Ay, Tikoy, importante kayo. Kung sa may mo tuyo na kung importante kayo. Kuan tayo, Tikoy. Ang akong kanding kay Tikoy, kikawat. Kikawat? Mao ni ari ko karon kay ako ipatagna nimo kung kinsa kay nagkawat sa akong kanding. Wag na problema. Sa tanan diri ang kawatan, ako tanang matagaan. Mao ba kay Tikoy? Oo, na ako. So, tinuod jud lang giingon. Tinuod kay nga dumoy. Tanan gitagaan ako. Hoy, sipya. Puro taganan tanan. Tagana kay Tikoy kay lagi naminam nako kung kinsa jud nagkawat sa akong kanding. Atong sugdan pagtag anang kinsa nagkawat sa imong kanding. Sugdan na Tikoy, sige na. Tut. Pinagi sa butilya kong kristal. Makita na ko kinsa'y nagkawat sa imong kanding. Ang taong nagkawat sa imong kanding. Nya, Tikoy, kinsa may nagkawat sa akong kanding di ay? Di adiri. Nakita na ko na ang nagkawat sa imong kanding ang kawatan. Ang kawatan? Usa ni siya kalalaki niya. Maong gikawat niyang kanding kay naay birthday sa iyang amigo kuno. Pero kiyang tawhana, suod din mo. Nakita niya sa butilya kong kusta. Oh, mauna siya.
Danlak mo din na. Bayo ako nito. Si Danlak na nagtawag sa akong kanting. Si Sir Danlak. O nga gining Sir Danlak. Di ko na ako kawat ng tawahan na. Ako ka ng trabahante tayo Tikoy. Bitaw Si na Sir Danlak. nakita din sa butila kong kristal. Di na pwede nga. Imal na sa barangon tayo Tikoy. Oh no! Padanlaki na tayo Tikoy. Pwede tayo, basta lainap mong suho. Ay, paglima tayo Tikoy. Dagang kwarta diri. Ito na po tayo Tikoy. Oh, salamat. Tagayayo na kayo na ba ang titendya? Little longer than a few minutes. Sakit sa kong ngunong ni. Agay, bilis ko mga ako nautan ni sa akong gibuhat gapon na nawat ko kanding. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?